hapon sa tanan. Madungog ba ko ninyo? Salamat sa Ginoo. Nabatay mga slide? Natay slide? Okay. Lahi sa dyan. Thank you. Salamat sa Ginoo, pasalamat ko unas tanan sa Ginoo o sa simbahan nga nakabalik na punta diri sa Living Word NRA. Salamat sa kaygayunan nga kanang gikapoy ang inyong pastor. Mauna nga gitugutan ko nga makawali diri. Salamat sa Dios. Salamat sa Dios. Unya, bag-o ta magsugod mga igsuon, actually ang titulo sa atong mensahe karong hapuna, ang atong title is ang atong pinakamaayong lumba sa kinabuhi. Na ba mo'y lumba ang giapilan sa inyong kinabuhi? Maoning pinakamaayong nga lumba nga inyong apilan sa atong kinabuhi, mga igsoon. Sa di pa ta magsugod, akong gihangyo ang tanan, magtindog o atong i-share karong hapon ang sitas nga atong pagatukion. Ang atong sitas, mga igsuon, gikuha nato o gihatag sa Ginoo sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 7. Akong basahon, mga igsoon. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba og natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Magampo ta, mga igsoon. Salamat, O Diyos, sa hapon nga imong gihatag kanamo sa kahigayunan, Ginoo, O Diyos. Wa may laing nga gihandom karong mga taknaa, kundili ang imong presensya, O Diyos. Nga ikaw magagunit sa among matag-usa nga kasing-kasing, hikapon nimo ang matag-usa namo, Ginoo, O Lord, nga kami makasabot sa imong mga pagpahinomdom, sa imong balaan nga mensahe, Ginoo, O Diyos. Nga kini among ikinabuhi sa among Kristohanon nga lakaw. Salamat, O God, sa kaygayunan nga gitagaan nimo og tahas ang imuhang sulugoon, O Dios. Nagaampo ako nga imong pahulamon sa imong baba o sa imuhang kaalam, Ginoo, nga ako makasulti sa atubangan sa akong mga kaigsuonan. Kiding tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. Maglingkod ta, mga igsoon. Salamat sa Diyos. Okay. Ang atong pagatukion karong hapuna, gikan lang sa gisulti ni Pablo gihapon sa iyahang batan-on nga disipulo sa una nga gihingan lang Timoteo. Sa ubang hubad, mga igsoon, in other translation, kung sa in English pa, basahon ni siya og nakigbisog na ako sa amaayong pakigbisog. Natapos ko na ang lumba, gituman nako ang pagtuo. Or sa uban nga translation, gisulti diri, giampingan nako ang akong pagtuo. Mao na ang gisulti ni Pablo diha sa nagkuyog sila sa mga panahon nga kuyog niya ang batan-on nga si Timoteo. Mao ni siya ang mga panahon, mga igsuon, nga si Pablo murag naghuwat-huwat na lang ug naglantaw siya sa mga kagahapon nga nahitabo niya. Hapit na ni siya murag mag-goodbye kung sakwan pa mawala na ang iyang kinabuhi diri sa kalibutan. Guwang-guwang na siya ng mga panahon na. Daghan na ang mga nangaagi nga mga panghitabo sa iyang kinabuhi. So busa nisulti siya kung unsa ang iyang nabuhat. Kita, mga igsuon, inig-abot nato siguro
sa uban sa mga pipila nato, magalingi pod kita. Tan-awo nato kung unsay naabtan na nato. Pila na ka anak ang atong nabuhat, pila na kaapo ang atong mga gidua-dua. Bisan unsa mga igsoon, magalantaw gyud ta, magalingi gyud tag balik sa atong kinabuhi. Apan kini si Pablo, iyang gisulti ang iyang mga kaagi niya diha sa iyang relasyon, pagkarelasyon niya sa atong Ginoo. Ingon siya, gihimo ko, kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba. Og natapos ko, gayud kini. O giampingan ko ang akong pagtuo. Mao ni ang gisulti ni Pablo, mga igsoon. Atong tukion ko no kung unsa ang gisulti ni Solomon sa pagsulat niya sa libro sa Ecclesiastes. Nakuna mo yung mga Biblia diha atong abdihan, mga igsoon. Ingon si Solomon sa 9:5-6 sa Ecclesiastes. Niingon siya, ang mga buhi na sayod nga mga matay sila. Apan ang mga patay, wala na'y mahibaluan bisan usa or bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti, kalimtan na sila sa hingpit. Natapos uban kanila ang tanan nilang gugma, kasilag o kaibog. Dili na sila makaapil sa kalihukan ni ining kalibutan. Muning gisulti ni Solomon, wala na, human na, tapos na. Lahi ang pananaw ni Solomon. No? Dito siya nihatag og iyahang mensahe kung kita mamatay na. Mauna nga, wala ta mag-ingon nga kanang nagsupak siya kay Pablo o si Pablo ni supak kay Solomon, lahi-lahi silang pananaw. Familiar ba kini nga picture? Ninyo, maulang yun ni ang masulat sa atong lapida. Ini ka, wagtang na nato mga igsoon. Although natay mga ligasiya nga mga bilin, samtang buhi ta. Pero sakto tong ingon ni Solomon, makalimta na gyud ta. Wala na tay bili, dili na ta apil. Wala na, kalimta na gyud ta ang atong gugma, ang atong kaibog, ang tanan, mawagtang na yun. Mao ni ang masulat usahay sa inyong lapida. Deyo, aside from luwas sa kanang mga pangalan nato, o ang atong pizza sa atong pagkatawo, birthday nato, no? Kabutang dire Deo Optimo Maximo. Ang uban ani kay taas kayo, murag mahal-mahal man ang per letra. So, kuan na lang, i-abbreviate. Mao ni ang ginabutang dito nga DOM. Ayaw mo gunahuna og dautan. Kay mao gyud ni siya. DOM, no? Deo Optimo Maximo. Karon, ang meaning ana di ay mga igsuon sa in English, to the greatest and best God. Mauna ang meaning ana, Latin na siya. Nga kung imong i-translate sa in English, to the greatest and to the best God. Sa ato pa sa pinaka halangdon nga Ginoo. No? Ang kaning murag siguro something that nga kanang murag gi-share niya ang iyang kinabuhi dito sa Ginoo. Pero it was found out na hibaluan sa mga kadaghanan nga kini di ay practice ni siya sa mga pagano sa una. Kanang mga wala gyoy kaning klaro nga Ginoo. Ginoo lang, no? So it means that ang pasabot ani nga kani siyang DOM, wala di ni siya mag-address sa Dios nga amahan nga atong nailhan. Amen ba? So sa ato paiyalan ni sa mga pagano. Unya pagka 18 siglos nailisan ni siya na ay mga nakabutang karon nga di na kaya nato makita ang DOM, RIP na lang. Kasagaran, no? Pero Latin ra gyapon. Ang unsa bay meaning ana sa Latin? Requiescat in pace.
rest in peace, kung sa in English pa. No? Giilisa na siya sa kaning pagka 18 siglos, about 18th century. Pero maugyapon, it seems like kaning murabag, kung imong basahon, kung imong sabton mga igsuon, kung ano siya kaning ampo ni siya nga hinaot unta ang kaning namatay, mamahuway, o kaning malinawon ang iyahang kahimtang karon. Amen ba? Oh. Pero naalam ko i-share ninyo mga igsuon ha, aron dili kayo mo kwan. Katong mga bata-bata pa ko dito sa amo sa Iloilo. Na ani sila'y komedya gamay ba nga nay nagtapad nga kanang namatay. Unya ang usa nakabutang dito sa iyahang pansyon ang DOM. Unya ang tapad niya RIP. Unya ingon ana siya to ano ang meaning sa Ilonggo ha. Okay, para at least wala mo ilabot kay mga Cebuano man ka mo. Ingon siya to unsa man ang DOM, ingon siya, kuan na siya, kay silingan man silang duha, ingon atong usa, dumduma ang utang mo. Okay. Yan itubag sa tapikas, RIP, remember I paid. Okay. Sulbad mga igsoon. Oh, sakto na. Okay na ta ha? Kay kanira bang uban nga maminaw ka nato, di la baganahan og ingon ani, serious kayo. Pero sakto na mga igsoon, tinuod yun na nga kaning kung sa kwan pa, komedya labutaw ba sa mga tao dito nga. Murabag siguro na di padugong-dugungan nga di padugong-dugungan nga, di yun nato ikalimtan kung doon na tayo mga utang. Dili nato dadon sa atong lubnganan. Okay, mga igsoon. Padayon ta. Ang unang ang gisulti ni, pwede ba nato kuan sa atong screen? Okay, very good. Thank you. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba. Ingon si Timoteo. Una niyang gisulti ni sa versikulo 7. Ingon siya, no? Actually, kung inyong basahon ang buhat 9, kapitulo 9, mabasa nato diha kung unsa si Pablo sa una. Kay baw na tang-ana tanan. Si Saul na siya sa una. Usa siya sa manglulutos sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. Usa siya sa mga mupatay ug mudakop sa mga Kristohanon. Pero unsa may nahitabo ni Pablo mga igsoon? Gibuta siya sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ngano? Kay dunay ipabuhat ang atong Ginoo kang Pablo. Ingon ana sad kamo diri karon nga nagatubang dire. Puros kamo mga Saul sa una, doon na mo'y kalay-ilahe nga istorya. Karon nahimo na sad mong Pablo. Hallelujah. Salamat sa Dios. Pakpakan natong Ginoo. So, pag-ingon niya nga gihimo kukutob sa akong maabot ang pakiglumba. Unsa man ni nga lumba ang pasabot ni Pablo mga igsoon? Unsa man ni siya? Unsa man ang atong pinakamaayong lumba? O sa kuan pa nga sinultian, unsa man ang atong angayan nga pakigbisugan, pakigbatukan, something like that, no? Kani nga kay murag it can be a race, no? It can be a war. Okay. Pwede sad nga kaning lumba ni siya, no? O di gani gira gyud o gubat, no? So, makita nato sa Acts, Book of Acts, sa buhat, 9:15. Ngiun sa niya pagluwas kang Pablo, katong mga panahon nga gisultian niya si Ananias. Nga giingnan niya nga, adtua siya, kay gipili ko siya, aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa akong ngalan, ngadto sa mga dili Hudyo, o sa mga hari, ingon man sa katawhan sa Israel. So, pinili yun ni si Pablo sa atong Ginoo. Kita usab, mga igsoon. Mutuo ba ta? Nga pinili punta sa Ginoo. Amen? Oh, pinili punta. Hallelujah. So, gipili si Pablo aron makigbatok o makiglumba alang sa Ebanghelyo, mga igsoon. Amen.
Mauna ang role nga gihatag sa iyaha. Mauna ang pakiglumba nga gihatag sa Ginoo kang Apostol Pablo. After that incident, pagkahuman-an ng insidente mga igsuon, kung musulat si Pablo sa simbahan sa Corinto, simbahan sa Efeso, simbahan sa Thessalonica, bisag sa unsa pang simbahan kaniadto mga igsuon, sa Galacia, unahan na niya og kaning greeting o magpaila siya, moingon siya nga, ako nga si Apostol Pablo nga usa ka ulipon ni Kristo Jesus. Ingon ana siya mga igsoon. Kita usab, ingon ana po ta. Salamat sa Diyos. Kay dili sayon ang ingon ini nga sitwasyon mga igsoon nga mapareho ta ni Pablo. Unya, giunsa man ni Pablo ang pakigbatok alang sa Ebanghelyo. How did Paul kaning work for the gospel? Giunsa man niya mga igsuon nga madinaugon siya alang sa maayong balita. Una mga igsuon, wala si Pablo, wala niya gikaulaw ang maayong balita. Amen. Basahon nato ang Roma, Kapitulo 1, versikulo 16. Unsa may gisulti dito? Si Pablo mismo ang nisulti ani, mga igsoon, ha? Ingon siya, dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan, nga motuo una sa mga Hudyo, ingon man sa dili Hudyo. Wala niya gikaulaw mga igsoon. Usahay ra ba mo tago-tago ta sa tao, dili ta gusto mahibaluan nga kita di ay Kristohano. Dili kamo, ako to. Okay. So, doon na tayo mga gitawag ng mga secret agent nga Kristohano. Kanang lisod kayo nga mahibaluan kay basin niya kanay nga madakpan. Ambot lang, no? So, most of the time, alaw lang most of the time siguro, Brad, sometimes lang, okay. From our peers, we hide and we do not want them to know. Dili ta gusto nga mahibaluan. Most of the time, especially sa kaning mga classmate nato sa una. No? Ilabi na kanang naay mga reunion. Oo. Ay, Christian di ay ka? Oo, pareho rata. Yun pa. Mao ba? Kaya ang pagtuod sa usa, sa dakong simbahan, gyapon kagasimba. Amen ba? Okay. So, murag itaphaw lang natong istorya, mga igsoon. Ikaduha, mga igsoon, nganong giunsa man ni Pablo ang pakigbatok alang sa Ebanghelyo. Ikaduha, andam siya o nasangtapan siya sa pasensya o taktika. Okay. Naa siya'y kaning pasensya, mga igsoon. No? Ug naabot siya'y mga strategy, kung sa in English pa, taktika. Okay. Kaya ato lang kanon ng or strategiya, no? Ato ko nung basahon ang ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 2. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 2. Pagkugi kanunay sa pagwali. Si Pablo gyapon Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon, gayod dinha, badlunga, dasiga, o tudlui uban sa pagpailob sa mga tao. So, in season and out of season, be very ready to share the gospel. Anak gyud kita mga igsoon. O kinahanglan naa gyud tay pasensya. Dili gyud ta kaning masuko kung dili ta paminawon og tuhuan. Alang-alang ayo sa ninyo siri og
kaning kuan kung naay gibuhat ang tao pangita og kay gayunan. Pareho ang mga iring. Iring ba na? I'm sorry. Okay, I'm sorry. Sorry, I'm sorry. Okay. Andam siya. I'm sorry. Okay, let's go back to that. Andam siya mga igsuon nga muwali sa ebanghelyo sa kaluwasan bisan unsang panahon. O andam sad siya nga maminaw sa iyahang sultian mga igsoon. Okay? Make the word or the scriptures your lifestyle. Murabag kaning kalingawin ninyo ang pulong sa Ginoo sa matag adlaw. Sa matag mata ninyo sa buntag, medyo devotion kadyot. Bisan pa sa mga panahon nga nagtrabaho mo, okay lang. Inig dayon nato katulog sa gabi, inig kahumag panihapon sa among pamilya. Salamat ko sa Ginoo nga pag pandemic mga igsuon na amay devotional family every evening. Mauna ang gipasalamatan ako sa Dios nga nagpandemic. Kay kung wala pa nagpandemic, wala gyud namo mabuhat na. Tinuod na mga igsoon. So kamo siguro wala pa'y pandemic, nag-family devotional na mo. Hallelujah. Salamat. Kami pag pandemic lang. So mauna siya nga kanang nindot gyud, no? Ikinabuhi nato ang pulong sa Ginoo. Unya, niingon pa gyud diri nga ayaw mo pakigdebate. Avoid ending up in a debate or heated discussion. Nga kanang maabot mo sa kaning diskusyon nga murag init na kaayo. Kaya nga no, murag natandog ang inyong garbo. Atong basahon ko no, ang unang Pedro 3:15. Unang Pedro 3:15. Okay. Pasidunggi hinuon ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himuas siya nga inyong Ginoo. Pag-andam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magapakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhata kini sa kalumo. Og pagtahod. Do it in respect. No? O unsay kalumo, Brad, sa in English? Ha? Maoto, no? Siguro ang tak, no? Ganiha, no? Kalumo. Kalumo og pagtahod. Okay. So, pasailuan lang ko ninyo mga igsuon, ha? So, mauni ang gisulti ni Pedro nga kinahanglan andam ta o at the same time atong andamon ang atong kasing-kasing nga dili ta makigdebate. Dili ta masuko kung dili maminaw nato, dili tayo mutuo. Ato lang ihulog ang tanan, isangat nato sa mga pag-ampo. Ikatulo, giunsa ni Pablo ang pakigbatok alang sa ebanghelyo. Ang ikatulo nga gibuhat ni Pablo mga igsuon, wala siya magsalig sa iyang tawhanon nga kaalam, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. Mauna, mga igsuon, sa tinuod lang, dili ko pastor, basig ang katong mga wala pa kailan ako. Dili ko, wag ko'y angay, nga musulti dire sa pulong sa Ginoo, ug muhatag aning mensahe. Ako lang yun gisalig sa gahom sa Ginoo. Kaya wala yun. Unsa may gisulti ni Pablo, mga igsuon?
sa unang Korinto, Kapitulo 2, 4-5. Ingon siya, ang akong pagpanudlo o pagwali, dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Diyos. Aron ang inyong pagtuo, dili mag-agad, diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Diyos. Amen. Pagkanindot mga igsoon, no? Bisan si Apostol Pablo, kana si Apostol Pablo kung imong i-review, imong tukion ang iyang kaagi sa iyahang biography, si Apostol Pablo educated na siya, naedukar na siya, maayo na siya, he is an eloquent speaker, pero wa siya magsalig sa iyang kaugalingong kaalam mga igsoon. Dirigapon siya nagsalig sa Diyos. So diha nato nakita mga igsoon kung giunsa niya ang pakigbatok alang sa Ebanghelyo. Wala siya maulaw. Ikaduha, andam siya sa tanang panahon. O ang ikatulo, wala siya magsalig sa kaugalingon niyang kaalam, kundi sa Diyos. Padayon ta, mga igsoon. Ang ikaduha, nga gibuhat ni Pablo, mao ang pagtapos, gayod kini. Ingon siya, natapos ko, gayod kini. Sa uban nga hubad, ang ingon kay, natapos ko gayod ang kurso. Mura bang nag-eskwela ba? No? Oo. Sige na lang, di na lang nato nadaghanon ng istorya. Bisan pa pila ka kurso ang atong naabtan. Nagsigi tag balhin-balhin og kurso, unya wala gyud tay mahuman. Naamang gani sila another nga sugilanon nga ang meaning kuno anang DPWH ba. Daghang project wala mahuman. So kung mo na ingon nila, no? So nagsugod lang ta og sinugdanan, sige tagsugod, wagi human-human. Oh. Pero si Pablo mga igsoon, ang iyang lumba, iya yung gihuman. I have finished the race. Ingon si Pablo. Si Pablo nagtanaw sa iyang kaugalingon bilang usa ka atleta or usa ka estudyante o magtutuon. Muna ang iyang pananaw, mga igsoon. Ipakita ko nun natong slide. Palihog lang. Kana, mauna ang murabag iyang imahin ba kung unsa siya sa atubangan sa Ginoo. Kung unsa niya pakigbatok sa Ebanghelyo. Kinanglan mo tapos gud siya, winner siya. Madinaugon siya, mga igsoon. Nag-unsa man si Pablo, mga igsoon. First, wala siya muundang. Wala muundang si Pablo. Kung sa in English pa, Paul is not a quitter. Atong hubaron mga igsoon. Unsa man ang gisulti sa Roma 5:3. Roma 5:3, nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita, nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahotayon. Amen ba? It will give us perseverance. Mainitan man lang ganita, wala na, surrender na ta. No, di lang ganita kakaon o kausa ka paniod to, o punan pagpanihapon, maluya na ta. Nakalimot di ay ta, apil di ay ta sa fasting. Fasting di ito. Nakalimot ta. Oh, angayan man di ay nga di ko maniod to. Angayan man di ay nga di ko manihapon kay nagfasting di ay mi. Sa sobra nato ba nga kanang nagunahuna ta sa atong kagutom. Muhundang ta. Tukion kano nato ang ikaduhang Korinto, mga igsoon. Kapitulo 11, versikulo 24
Huto 28. Unsa man ang mga nadangatan ni Pablo sa panahon pa niya. Akong basaon, mga igsoon. Basahon na to. Paul's sufferings and turmoil. Makalima ako, pahamtangig 39 kalapdos sa mga Hudyo. Makatulo ako, latiguha sa mga Romanhon, o makausa batuha. Makatulo ako, makasinatig pagkalunod, o makausa gianod-anod sa tubig, sulod sa 24 oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha, sa mga tulisan, sa mga isig kahudyo, o sa mga dili hudyo. May mga katalagman sa mga siyudad, sa mga kalasangan, sa kadagatan, o sa dili matuod nga mga kaigsuunan. Versikulo 27, naghago ako og nagbudlay, og kasagaran wala ako'y tulog. Gigotom o giuhaw ako sa makadaghan, og wala ako'y igong pagkaon. Kapasilungan o bisti. Gawas pa sa ubang butang, matag adlaw, namugatan ako sa kahingawa alang sa tanang simbahan. Unya gipunan pag yun niya mga igsoon. Kung basahon nimo ang mga sumusunod nga bersikulo, malumo siya kung dunay magpakasala. Masubo siya kung dunay magpakasala. Ingon ana si Pablo. Sa sitwasyon sa mga kaagi niya mga igsuon, wala gid siya mo surrender. Wala gid siya muhundang. Nagpadayon siya. Punan pa ana, luwas pa ana, kung dunay magpakasala o kung dunay mga tagak sa pagtuo, mga hundang, masubo si Pablo. Santiago, versikulo 1. Amen. Kapitulo 1. Versikulo 2, kutob 4, mga igsoon, isipa, nga bulahan kamo, kung ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo, kay nasayod kamo, nga ang inyong pagtuo, gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Paningguroa nga ang inyong pagkamalahutayon, mahingpit aron sa mahingpit gayod kamo, og dili makulangan sa bisan unsa. Consider it pure joy kung kamo nabutang sa mga sitwasyon na naay kasakit, naay kalisod, naay kabudlay, naay pagpanamastamas, naay pagdaog-daog, naay pagbuli-buli. Salamat sa Ginoo nga kita hangtod karon. Nagpadayon lang gihapon. Amen. Muadto ta sa ikatulo. Ang ikatulo nga pakigbatok ni Pablo diri sa ebanghelyo o sa maayong balita mga igsoon, giampingan niya ang iyang pagtuo. Importante sa di mga igsoon. Dili lamang ta andam, dili lamang ta dili muhundang, labaw sa tanan. Mauna nga makasabot tanganong si Pablo, dili siya malipay, masubo siya kung dunay magpakasala na igsoon. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ingon siya. Ato ko nung tukion ang unang Timoteo 6:20. Kapitulo 6, versikulo 20 sa unang Timoteo. Ingon siya, gisultian niya ang bata nga si Timoteo. Timoteo, matnguni ang gitugyan kanimo.
Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun, og ang binuang nga mga panaglalis nga nagitawag og kaalam apan dili di ay tinuod nga kaalam. Kani bang apil ka sa mga murag diskusyon ba nga although ingon sila kuno nga nakadungog na mo anang kaning small-minded individual talk about other people, no? Magsugod man na sa ingon ana, no? Kaya ng great minds kuno discuss unsa na ideas, unya moderately minded people discuss events, no? But small-minded individuals discuss other people. So, way hinungdan ba nga sugilanon, no? Although ingon sila kaning great minds nga nag-discuss ideas, mag-abot og debate, wa gyapon hinungdan mga igsoon. Wa gyapon hinungdan. Ikaayo ba nato na? Mas maayo pa diri ta magsulti o diri ta magdiskusyon sa pulong sa Dios. Amen. Wala gyapon tay maabtan ana. Mao na ang gisulti ni Pablo kay Timoteo. Ingon siya, di kayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun o ang binuang nga mga paglalis nga gitawag og kaalam apan dili di ay tinuod nga kaalam. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 14. Sa may gisulti din mga igsoon. Ang pingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Giluwas ta sa Ginoo mga igsoon, gitagaan tag Espiritu Santo, ni akaron nagpuyo kanato, ampingan nato ni. Protektahan nato ni mga igsoon. So sa diha nga mga nakita nato mga igsoon, no? Unsa man ang atong angayan nga buhaton sa pag-amping sa atong pagtuo. Dili lang ang atong pagtuo, kundi ang atong mga giapil-apilan. We must guard our church. Atong bantayan ang atong simbahan, ang atong ministry, ang atong Bible study group, ang atong praise and worship group, ang atong pamilya, mga igsoon. Nganong bantayan man nato? Kay ngano? Pugna nato ang pagbingkil-bingkil o pagdibisyon. Divisiveness. Kay kan diri baryo-baryo, diri grupo ni sa kanang mga diri lang may kay pareho ng istorya nga kanang nagkonbensyon ng mga kwarta. Nakadungog naman na. Nagkonbensyon ng mga kwarta. Ang kaning mga tagsa kalibo o mga 500 nagpundok dito sa Dublin nya pagpangutana sa ilaha kay recessman. Pagpangutana sa ilaha, nagunsa man mo diya unsa man inyong gistoryahan. Ang gistoryahan nila, ang topic nila, ang ilang mga kaagi dito sa mga beach resort, sa mga hotel, mga 5-star, o sa mga casino. Sa dila nga bahin, sa Pikas, naggrupo-grupo sa mga gatuson o mga 50-tahon. Ang tanan nga presyo sa labas nga isda o ang mga kinilo nga karne sa merkado, mao ilang mga topic. Nakadungog naman eh. Murag tinuod, no? Oh. Unya, dito dapit sa Pikas nga Dublin, nagbarkadahay sa dito ang mga 25, 50 o ang mga piso. Unsa may ilahang gisgutan mga igsoon. Ang tanang mga nasakyan nila nga mga di pasahiroan. Tuad dito ang tricycle, tuad dito ang habal-habal, tuad dito ang mga jeepney, hasta ang kanang mga music, ang mga sunata sa jukebox na memorize nila. Kaya dito man sila mag-abot. Makaluluoy mga igsuon ng mga 5 o 10. Kani malipay gud pastor ani. Ang ilang gisgutan, way lain. Kung dili kada Domingo, magkita sila sa simbahan.
Amen. Okay. So mauna siya ang nahitabo sa konbensyon sa mga kwarta. Okay, magpadayon ta mga igsoon. Kinahanglan protektahan nato, gwardyahan nato ang atong mga pastor, ang mga elders, ang mga diakonisa, ang mga deacon, ang mga cell servants, ang mga igsuo nato, ang mga sister, brother. Sa tinuod lang, muna ang ikaduha nga commandment nga gihatag sa ato sa Ginoo. Amen ba? Submit to authority to one another. Submitar ta, mga igsoon. Unsa man ang gisulti sa Roma, Kapitulo 13, 1. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan kay walay autoridad nga dili tinugutan sa Dios og ang mga kagamhanan karon nga gipahimutang sa Dios. Dili ta magbuot-buot. Maminaw ta sa atong leader. Tahoro nato. Kinahanglan gyud na. Aron maprotektahan nato ang atong pagtuo. Aron maampingan nato ang atong pagtuo, mga igsoon. Apil na. Protektahan nato, gwardyahan nato ang atong simbahan. Ingon ana ako, mauna ang maistorya na ako ni dire. Atong protektahan ang atong mga testimonya, ang atong mga offerings ug atong mga tithes. Protektahan nato, mga igsoon. Labaw sa tanan, protektahan nato ang pulong sa Dios. 1 Corinto 9:27. Gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway, human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. So that I myself will not be disqualified for the prize. I should walk my talk. Mao bitaw na nga wa gyud ko malipay kung pawalihon ko diri, mga igsoon. Makabatyag mo, no? Dili lalim. Dili lalim yun, mga igsoon. So ato gyud protektahan ang atong testimony, ang atong simbahan, ang atong ministry, ang atong mga isig kaigsuunan, ang atong mga pastor, mga igsoon. This is the way nga ato pod giampingan ang atong pagtuo. So mauna siya, mga igsoon, kay we are running the race. Ingon pa si Pablo nga usara ang premyo, usara ang mudaog. Mao di ito nga naro ang road. Tumakiglumba gyud ta. Hallelujah. Amen. Hay, kagamay sa inyong amen. Magtapos na ta, kay murag luya naman mo. Sa pagtapos ani, mga igsuon, atong i-conclude, no? Kung kita luwas ta. Kung ikaw wala pa ta kabaton kang Kristo Jesus na bilang Dios og imanluluwas nimo. Kinahanglan nga apil ka aning lumba. Ayaw gyud ing na nga kanang kalisod ana nga lumba, pagkaninduta ani nga lumba, igsoon. Apili ni. Dawata si Kristo Jesus, pinaagi sa pagpasaylo niya sa imong mga sala, mangayo tagkapasayloan, aron kita mahimong mga anak sa Dios. Amen. Kung kita anak na sa Dios, pareho ka nato sa mga kadaghanan nato karon, mga igsoon. Kinahanglan makiglumba gyud kitag maayo. Makigbisog gyud tag maayo, makigbatok gyud ta maayo alang sa ebanghelyo sa kaluwasan sa Ginoo. Kay nganuman, kay kinahanglan nga mahumanta, matiwas nato ni, o dili lang basta tiwas, nindot nga pagkatiwas, dili bati.
Kay ngano, kung bati ang pagtiwas nato sa atong Kristohanon nga kinabuhi, maapil ang atong simbahan, maapil ang atong ministry, maapil ang atong kaigsuonan. Busa, protektahan yun nato ang atong pagtuo. Ampingan yun nato ang atong pagtuo, mga igsuon. Kay dili lalim ang grasya, o ang gahom, o ang gugma, mga gihatag sa ato, sa atong makagagahom sa tanan. Exercise obedience, ang pagmasinugtanon, exercise perseverance, ang paglahutay, o exercise stewardship. Kamu na lang translate sa stewardship. Pagkatinugyanan. Mag-ampo ta, mga igsoon. Salamat o God sa imong kaayo, Ginoo o Diyos, karong hapuna, nga ikaw, Ginoo o Diyos, nakigsulti ka namo. Natuo kami, Ginoo o God, o naghandom kami, nga ikaw sa abot nga panahon, amo kang makita, among masinati ang imong balaan nga presensya. Salamat o God, karong hapuna, panalangini kaning simbahan, o ang mga tao nga nagdumala ini. Ikaw ang among Ginoo, ang ngayan lamang kadaygon, o ang ngayan simbahon. In Jesus' name, amen.